Magpaaso ta guys, kay dahang lamok. Si mama nagpaaso guys, kay daghan lamok kasi ulan. Taran. Mother is making aso. Nanilhig sa lingay. Oh. Wala mo paingon sa akong balay ang aso guys. Nauga na ang kuan kaning mga balile. Guys, nagpaaso mi guys. Kay dahang kaayong kuan. Lamok. Muna among mangga, orange. Manilhig ko guys. Gamay lang. Orange, another punuan sa orange guys. Against the light ba? Namunga na siya. Pero wala karong tuiga na gamay lang bunga. Kani nga punuan kay rag na po kani dagko man ni guys. Duha ra man. Last year daghan siya bunga basin next year daghan siya bunga. So manilhig na ko guys. Muni ay live sa province guys. Pero mag-vlog sa ko guys. Kalaylay mag-vlog sa ako be. Ang baboy tingkuan na guys, ting lalog na singot kay bisag kuan na. 4:30 naman zero guys. Hindot kayo ang view diri guys. Ang balay guys. Ang kuan mga tahop gibutang sa kuan terrace. Muna imong balay guys. Dahil kay nilabahan kay. Muna ang view sa among balay guys. Ha? Buhay probinsya guys. Taas kay kaglantaman kay ato bukid guys oh. Hindot kayo. Muna imuhang makita everyday sa diri nga side. Province life. Muna. Nindot sa view guys oh. Aso guys oh. Nindot sa paminaw, wala dyan yung mga lamok. Muna bukid na mo guys. Muna among matan-aw kung marami sa among balay. Maglingkod mi. Ay. Di tam human anig panilhi guys. Sige bitag ko ana ni. Selfie. Mahuman jud ta ani kalakihan ni. Ugan na imong nilabahan be. Ugan na? Aw. Yan ang huwag nilabahan guys. Wala ko nagdalag stand. Kay kapoy na kog balik dito guys. Wala ko plano gud nga magkuan guys, mag-vlog. Pero mag-vlog lang ko kay wala ko i-upload. Pasingot ta guys, pasingot. Mamalit di ako mga kuan guys. Takahuman ani guys kay. Takahuman og panilhig ani guys. Dako kayong tugkaron guys. Almira. Napa diri guys. Diri nga side. Dito side. Tuyok mo na mong balay guys. So ang kuan sa mong balay guys. Kay makatuyok ka. So taas kay kaglimpyuhanan. Kay tuyok ka. Hala diha. Limpyuhanan. Na mura man nagsyag. Stepings. Mura syag ang. Di ari nga side. Ano diri nga side guys. Dako pa kayo. Diha pa. Asya. Dito pa kusina nga side. Agoy. Dito mahuman. Nadaot man guys. Kaya ako may kuan ko guys. Mura siya na-touch siya. Kay, ako siyang kuan gitandog kay. Ni kuan sa San Francisco. Ni kuan sa kuan guys. Bayuta. Kani guys. Nindot ka ni. Pandakaki. Tulo na lang ni sila nahabilin guys. Magtanong ko ani. Ibaging na ako kay. Itanong na ako sa daplin di ako. Nindot sa idaplin guys. Nga itrim. Di ko mahuman ani guys. Kani guys, kailan mo ning mga tanom? Ganahan ako tanom. Pero ganahan ako tanom is kani. Fortune. Daghan ning klase nga fortune. Kani nga fortune guys. Green. Nga, napa siya pariha nga kuan. Another color.
Yellow. Ganahan ko ani kay ang dahon ay naikuan sa tan-aw ang dahon guys nindot kayo. Kay ang center kay green. Then ang edge sa iyang dahon guys kay yellow. Kita mo, nindot ka siya no? Kari siya kay. Oh, mukuan siya nimo. Mo focus sa tao. Kani guys kay kuan na siya green lang siya tanan. Daghan ko kuan guys. Kani pod siya nga pagka-fortune. Kay naa siya kuan sa iyang edge pod. Murag maroon ang iyang bitang ani guys. Ang iyang edge sa leaf kay maroon ya green. Daghan mga kani sad ganahan kay kuan ni guys. Kani pod nga tanom. Plan ako is magpalit ko kaang kay magkuan ko ani mag-replant. Nindot po siya kaay guys oh. Tanawa ang dahon green tapos naa siya siya yang edge kay lain. Mo siya white nga ambot. Nindot kay oh. Murag brato ra kayong palit ani guys kani pinalitan ako. Nya kani siya nga pang fortune guys. Fortune plant sa do. Maroon ang yang center. Yung lain sa color ang iyang edge sa iyang leaf. Doon kani sad siya nga pagkatanom. San Francisco. Na may snake plant. Yung naasay may another nga fortune nga lain pug dahon guys. Kag may dahon. Yang edge po nindot ni siya mga kuan. Yung kare pareha itong isa akong ipakita mo na yung mother. Yung kare isa nga pagka fortune ang kare kay pareha ra man eh. Kani nga pagka fortune pod guys kay lahi po siya dahon. Daming fortune. Napa may isa ka fortune guys. Kani palm. Ay sana ni? Lumira. Usa ni pangalan ani niya? Ampot usa ni pangalan niya. Then kani pod nga fortune guys. Lain sa ni nga pagka fortune oh. Nindot kayo yung mga fortune no? Nya orchid si mama. Dita magpaduol kay na lampinig ani lungag mapaakan ta. Na plano na ko guys kay magkuan ko magtanom ko kuan. Na ko inaripat pag pista kay kuan man kaning majestic. Na ko inaripat yung inani guys. Nga tanom. Sige bye, mao lang to. Manilhig na ko kay di na ko human na gabiin na. Sige bye.